Love is anterior to life, posterior to death, initial of all creations, and exponent of breath. Love is like a souvenir. Once it's given, it will never be forgotten. Ang TTN Entertainment, mudalit nining bag-utang sugilanon. Ikaw lang ang akong higugma. Dool na lang ko sa office nga akong applyan. Ginoo, unta kaluyan ko ni Lord. Aron madawat na yun ko o makatrabaho ko. Late ba ako na? Masaon, traffic man kayo. Paspasan ko pa nga akong pagtikang aron makaabot ko dali. Ay! Oops! Pasaylo, miss. Gadali mo ko. Pasaylo ang taon. Wala na ko matuyo. Na magugugi apas. Sorry kayo. Okay lang. Sa sunod, pagtanaw sa mong gilakwan. Ano naman eh? Anong dili manunggo ko concentrate sa mga trabaho? Magsige maninong balik-balik sa kung hunahuna tong dagway sa tao nga akong gikabangga. Uy, ito ni Agi. Huy, day! Naunsa naman ka? Tanaw ko nang nasi mong monitor, oh. Naa ka sa Facebook. Instead nga naa ka sa documents na imong i-encode. Oh, Ayay ka. Luta nga tong beauty, day. Okay lang ka? namali ra siguro ko og click. Unsa man, Clyde? Siya na baging babae mo gusto? O ma, siya na gyud. Siya na gyud ang gipitik sa akong kasing-kasing. Pero nganong sa kadaghang babae sa kalibutan, Clyde? Nganong siya pa man? Nganong may punit kang magpobre, Clyde? Ambot mo eh. Dili na ko masabtan nga nung nahigugma kayo ko niya. Basta ma, siya na gyud ang akong dadon sa altar sa kaminyoon. Matay, baiklah, murag hardworking man kay karon. Baw lagi bay, kayod kalabaw ta ni para sa kugmaon. Hay man dahil si Kenneth nga maantay ang musunod nimo. Kuan bay, dili siya daw siya makaduty kay na ospital lang yung anak. Maong ako lang unang mihulip sa iyang time slot. Baiklah, ginuo ko. I never knew what brought me here. As if somebody laid my hand. It seems I hardly had to steer. My course was planned. Matud pa sa sikat nga panultihon, love is patience, love is kind. Love is forgiving, but sometimes it is blind. Ikaw lang ang akong higugma. Kining maong sugilanon, sinuwat o ubos sa direksyon ni Rolly M. Reyes. Another part of the Ikaw lang ang akong higugma. touches the other. Kining tanan, dalit kaninyo sa DTN Entertainment. Ever since the world began. Unang Korinto, Kapitulo 13, versikulo 4, tudling 8. Ayaw pang duha-duha sa Ang gugma, mapailubon o maluluyon. Dili kini masinahon o tigpahambok. Ang gugma, dili mapahitason o bastos. Ang gugma, dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan. Ang gugma, dili masukanon o madinumtanon. Ang gugma, dili malipay sa dautan, kundili sa kamatuoran. Ang gugma, mupailop, mutuo, mulaom, ug mulahutay gayod. Ang mga pagpadayag sa langit ng mensahe lumalabay lamang.
Ang mga hiyas sa pagsultig lahi nga pinulungan mawala og ang kahibalo mahanaw. Apan ang gugma dili gayud matapos. I never knew what brought me here. As if somebody led my hand. It seems I hardly had to steer. My course was planned. Mga higala, mayong adlaw. Anian na usab ang TTN Entertainment aron modalit og pag-utang sugilanon. But only for a moment. Ang sugilanon magtuyok sa duha ka nilalang nga managlahi og estado sa kinabuhi sa pamilya. It was just another Sugdan ta ang isina sa paggraduar ni Clyde sa kolehiyo. Dinhi ning atong sugilanon, Ikaw lang ang akong higugma. It's so hard to understand. Still we walk this road together. We're trying to... And now, we will be awarding the student who got the highest honor among all the graduates, garnering a grade point average or GPA of 4.88 and being the top one. Ladies and gentlemen, our summa cum laude for the school year 2003 to 2004, Clyde Gregory. Congratulations! Congratulations, Bay Clyde. Salamat sa pagtabang nimo sa ako sa una. Sa akong mga homeworks and projects. Kung di tungod nimo, di jud ko ka-graduate. Bahala ko award, basta graduate. Congrats, Clyde! Na-achieve gid mo ang pinaka-taas na award sa kolehiyo. Bright ka gyud, Clyde. Nakuha gid nimo ang pinakataas nga award sa kolehiyo. Daghang salamat kaninyong tanan. Nagpasalamat gid ako kaninyo nga akong mga classmates. Kay bisan pa man sa panghitabo ni adtong klase pa, apan anaag yapon kamo. Kita karon. Maghinaot ako nga magkita-kita pa ta ninyo sa sunod. Yun na, biyaan ko na kamo ha, kay nangamay na kanako si mama. Daghang salamat kaninyong tanan. Karon anak, kay may graduate ka naman sa kolehiyo. Unsay balak nimong kuhaon? Kuan ma, mangita na yun akong trabaho. Total, fresh graduate man ko. Basin pa dayog surtihon. Unya, kano sa man nimo balak mga apply? Sa sunod-sunod adlaw ma, kay naman ko'y kailangan i-offer na ko og trabaho. Basig na pa to ma. Sige anak, ikaw ang mag-igo. Basta anak ha, kung mahimo, ayaw lang sa iyog sulod-sulod anang uyab-uyab. Ma, Kabalo man ko, Clyde, nga naa na ka sa saktong pamuot, nga naa na ka sa saktong edad para masud ang butanga. pero ma, Basta Clyde, kung mahimo, buhata. ano man kahang dili man masugot sa mama nga maguyab-uyab ko? Ano ginapugungan pa man ko niya nga natungan naman ako nga kung saan nga di siya kumusod ang butanga? Pero hangtod ba karon ginabawalan gihapon ko niya? Ngano mo ka? Laay man kayo, oy. Murag katikang mo lagi ako mga GTLI. Be, kuno be? Tawagan ko gani si Trisha. Kay akong agdahong lakwat sa.
Yads. Hello, Zay. Busy ka? Murag it's been a while na sa Zay. Nang wala ta nagtok-tok. Lagi Yads, murag dugay-dugay na gani. Unsa man imong tuyo unta Yads? Ay wala Zay, oy. Magdalang ta kog gaalgaan. Ha? Unsa na Yads? Ay laag-laag ba? Basig dili ka busy or wala kay gibuhat. Rampat ta. Sige na, Zay. Di ba dili man ka mabalibad? Sige Yads. Wala man sa gibuhat. Ug timing sad nga day off ron ako. Unya, asa man ta magkita? Sa dating tagpuan, Japon. Hain ka tong giingon ni bilingual nga trabaho nga hiring ko no. Basig kini. Dili man. Basig kini isa. Clyde, mga una. O ma. Mo sunod ako hapit na ni mo man. Muapas lang ko ma. Pagdali dira, aron sabay-sabay na ta. Breaking. Tara Zay, manayaw na ka. Kaya mangita ng tag-ikalan ng mga gwapo. Ha? Dihin ang kuyot soy. Mauwaw ko. Kay baw, baya ka ha nga katong dito apat sa probinsya ng eskwela. Kahit medyo kong lawas. Wala medyo kong talang anak sayo-sayaw Yads ha. Kabaw, medyo ka anak. Ay, naunsa man na siya, uy. Sige, Zay. Kaya sa kauna, magsaya-saya sa kulit sa tungha. Para dagang po na ikan. Sige Yads, oy. Miguel, ipasilong na nato mga hayop anak kaya po na. Ay, hapon usab. Laing gabi na usab ang mulabay. Samtang ako, ug ang akong kamanghurang anak, magpaabot sa laing adlaw nga musubang. Kauban ang mga panghinaot. Nabas pupunta ang akong lawas aron makasugakod sa pang-adlaw-adlaw na mong panghinabuhi. Kay kami na lang kaya sa akong kamanghurang anak ang niadini. Si Tricia, tuwa sa siyudad, manang kamot. Tay, nahuman ko nagsilong ang atong mga hayop. Tay, maraglan ka man og kaminsar. Adi na tayo problema, tay. Nabala ka lang ko si mong ate dito sa layo. Ayaw kabalakan ni ate, tay. Dito sa layo. Okay ra sa dito. Punta anak. Na. Hayop naman di ay. Ubangon ko bi. Oops. Oh, Clyde, nagbata ka na di ay? Oo ma, Umana ko hikay sa iyong pamahaw. musunod na ko. Trabaho na sab. Laing adlaw na pud sa pagpaningkamot. Sila tatay kahaog ang akong manghod sa probinsya. Kumusta na ka sila? Sige lang, manawag ra kong tiya. Aron pangumustahon kung unsa ni kahimtang nila dito. Ay, sayo pa kayo sa buntag, friend. Naghinuktok na ka. Wala man gani ka kabantay. Ang ganina na ko na si mong kilid. Ha? Pasaylo a friend. Unsaon, nahuna-hunaan mangguna ko ang akong tatay ug ang akong manghod dito sa bukid. Tawagan din mo sila, friend. Aron pangumustahon. Wala man gud ta sila cellphone. Usa pa sad, si tatay very practical kaayo.
Mas gusto niya nga unahon ang among mga pagkaon kaysa sa anang mga gadgets-gadgets. Paita sa. Sige na friend, uy. Tara kay basig mauwahi pa ta. Sige, tara. Nak, dini ikaw na, mga sa pagbuga sa mong tiyaron, doon na tayo tumahaw. Dili day mahimong makuyog ko tay. Miguel, mahimo ko na. Pero anay mo bantay sa atong hayop, sa atong mga hayop, kumuban ka. Sige tay. Sige na ka. Mulakaw na ko. Sa layong bukid, may bayag kami nakamahal. Kaming nagpuyo dito, si tatay lang o si nanay. Ang among trabaho, manguha lang o bagagay. Kamunog migo, pabaylo at kumay. Katugon man kay ko, uy. Maayo siguro og mupalit una kong candy sa gawas. Yads, friend, diha sa mo ha. Doon na lang ko'y paliton sa gawas. Ha? Naa kay kakita, no? Uy. Ayay ka, Zay. Naunhan dyan mo niya akong beauty, da. Na may kapi na 3-in-1 da, Zay, oh. Bitaw, tay. Na may kapi diha. Kay bao, be, muha nga kabuhion kay ko, ana. Sige, Zay. Pagdali, ha? Kay maabot na ba si Sir karong taod-taon. Dugay ni buda. Sa gulis mama nga. Daghan pa kaayod mga habilin. Doon lang ako sa office ka ako mag-plan. Ginoo. Ikaw na may bahala na Lord. Unta, madawat na yun ko. Liit ba ako da. Sa traffic mo kayo. Mas masal pa akong tikang aron makaabot na yun ko. Ay! Oops! Sorry, miss. Wala matuyo. Unsaong gadali magug ko. Pasiluag yung taon ko. Okay lang. Sa sunod, pagtanaw sa imong gilakwan aron di ka makabangga. Sige, miss. Gusto na ko. Sorry kayo. Guwapa niya. Sukad karon pa ko makakita og susang makaaniyat niya. Tanaw ko. Probinsyana siya. Ay. Salamat kayo ni Igso. Hain man day si Miguel. Ay, tuwa sa bay, Igso. Akong gibilin aron mo bantay sa akong mga hayop. Ah, sige. Balik na po niya diri kung mahurot na na. Kay sa sunod semana, mag-harvest naman po kung humay. Yawat na lang ba? Makadungag-dungag sa inyong pagkaon. Unya, Igso. Muunan ako kay wala ra bay kauban si Miguel dito. Salamat kaayo. Sila apan labi pa ako. Kulang sa pagkaon, kulang sa panisti. Ang akong pagkaon, nun karminurti. Oh, bay. Congratulations. Nadawat ang dikas trabaho. Salamat kayo, bay. Isaad na ko nga pagigihan din ako nga akong trabaho. Pero ito sa bay. Mga tanah lang ko ba? Nanong kinahanglan pa man kang trabaho na harangan man imong pamilya? Kay bawo ka bay, dinis kalibutan, walay butang nga mulungtad. Mamahimong karon. Aduna kasta ng bahandi. Makuha ni mo ang imong gusto. Pero what if sa kalit? Mao mga wagtang kini. Asa ka naman lang paingon. Unsa naman la imong handomon nga bisan usa ka pudyot wa kay natukod o napundar. Tinuod bay. At least bay, kung maabot ang panahon nga mawagtangan na kami, makaingon ang mga nakaila sa mga bay nga wala kung magsalig sa among kahimtang sa una. Di ba? Oo, jud bay. Sakto yun imong prinsipyo bay. Ay, so friend,
biyaan ka una namo ha. Ugma na pud pohon. Sige, Zay. Biyaan sa kanamo diha. Unsaon taman? Ang imong boarding house man ang una natong maagian. Sige, Yads. Sige, friend. Ugma na pod. Magtulo na kabuan. Sukad pag-adto ni Tricia sa syudad. Ahay. Kumboy pa lang unta si Crisilda. Dili unta ka na mo malayo si Tricia. Kinsa na? Ako rin mabri tay. Ayaw lang anak. Ako lang. No, si Karina ni. Oh, Igso. Nana. Dawatan ni Ikso. Gidanan to magpagkaon kay kasumaran man sa Ikso sa kumbana. Unya, kay daghan magpagkaon, mo nang gidadanta mo. Salamat kayo ni Igso. Oh, dayon una Igso. Pasensya na kayo sa among suga nga magpahong-pahong. Igamay naman lugod kay gas nga among lampara. Sige lang Ikso, dili lang ko dayon kay midalikit lang ko kanhi. Tuod Igso. Kay balita ni Tricia dito sa syudad. Wala pa man Ikso, pero sige lang, magpadalang tagsuwa. Unya Ikso, ari sa ako. Sige Igso. Salamat kayo ani ha. Iligsidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon. Masugunta ang katao maning kalibutan. Gidayan-dayan ang tanahigmata nga kalanggaman nga nanagawi. Bilib ko sa pakitang prinsipyo. Kung ba ang adunahan, masabatar mo lihok, magpalapad lang ang likod sa kama. Paitas realidad. Dili mo kung concentrate sa trabaho. Nga magsige magbalik-balik sa kumuna-kuna itong lalaki na hindi kabangga sa maraming simana. Kung makakita ko sa dani akong giagian. Uy, Zay. Naunsa naman ka? Tanawa ko na si mong monitor, oh. Naana ka sa Facebook. Instead nga naa kasi mong documents na yung i-encode. Ha? Hala, uy. Lutang lang anpeg. Okay lang ka, Zay? Ha? Ever since the world began. Hi, kini si Bernard Pantaleon. Yawag ko kamo nga i-subscribe sa YouTube ang Berks Official o ako na nakasubscribe na mo, palihog, i-click ang notification bell o pilia ang all para ma-notify dayon mo sa matag upload. Salamat ug mayong adlaw. Namalira siguro ko og Yads. Unsaon, katulugon manggod ko. Sige, Zay. Balik ako sa akong pwesto ha. Kay basing makitan ta ni sir. Sige, Yads. Unya na pud na magstorya. Matay by side. Tanaw ko nimo. Mabay naglisod man kay ni trabaho Unsaon dili man tad ni angay ni mga trabaho. Apan kini man imong gipili. Sa makumlaw di kagud. Angay gani nga ana ka sa mga opisina magtrabaho. Apan ni ka naman hinuon sa grabe ka init og kaabog nga dapit. Sige bay Clyde. Ikay mag-igo. Basta niara ko kun mangayo kag tabang. Gusto na ni. Bahalag nagkahiwi ang mga linya ug wala magkadimao ang mga letra. Masabtan ra ni Inday Tricia. Ugma, ipadala layon ko ni aron mabalitaan ako si Lando kung unsay kahimtang
ni Inday Tricia sa syudad. Hapon na. Zay, una na kukulian. Kaya nagulat na mong sila mama sa ko sa Valer. Kaya wala na mong daw may bugas. Nga pa man ko'y 70 diri, Zay. Sakto na ni sa 2 kilong bugas. Sige, Yads. Ado na sad kiti wasun. Pero, gamay na lang man ni. Sige, Zay. Babush! Karon na nako adlaw ay padang suwat. Mayon tag gamay ra ang tao sa baryo. Aron dire-diretso na ang akong tuyo. Ay, mangandam nako. Padung sa kabayan. Hain naman itong pitaka na akong alokay. Tera di ay. Sakto na ning 50 pesos. Niyan ako sa kabayan. Medyo dagan-dagan big tao drida. Pero di ko iksapayan ang mga tao. Mapadako lang ang suwat kay Inday Tricia. Aron maibsan lang ang kagulog kabalaka sa akong iksuon. Opo, napit ko ron. Miguel? Manatay, naman po nag-ipo sa atong mga inayhay. Mayo anak. Dako ro magigdag mo. Wa na, ibundak na gyud. Ning pulo nga among gikuy-an, tabupunon og kalawranan, dagkong balot ang agyanan, sa sakayan at duyan-duyanan. Taod-taod naman kung nagatawag tricycle, uy. Pero, wala pa may nangagi. Naaman tuod nangagi, pero punok-punok man sab. Ito maraba kayong langit ta. Ayay, dili na unta ni mo bundak. Sus, wala ra bagit ko kadalag payong. Heskam paita. Wa na, ni bundak na gyud. Ay, kusog ra ba? Wala para ba siya kapasilungan da? Huh! Kakusog sa ulan. Wala bang masakyan da? Time pa. Ano uyan ang babae na nasa tablak? Basa kayo. Ano buwa ba niya siya magpayong? Doon din ko gani. Miss, dali. Doon ako'y payong diri. Ano mo magkanagpayong? Uy! Dali. Kay, grabe na bang pangurog ni mo? Di ako'y jacket mo sa utang lang sa ni. Aron mainit-initan ni mong lawas. Pasensya na kahanga. Medyo baho-baho ng sigot. Ha? Salamat. Okay na ko. Sabay, okay nga. Nagkurog-kurog na mag-ikas katugnaw diha. Sige na. Dawatan ni. Abe. Salamat. Oh, tempa. Pag nakakita naman ko niya. Pamilyar kayo sa kuha yung naong. Hindi ba kahapon itong upay nakabangga na ko na itong gadali-dali ko? Murag, familiar man ko anin niya. Murag mo ka ning tawhan na itong akong kabangga sa mga dali. Miss, pwede mga tana? Ikaw pong babae nga nakabangga na ko itong mga miaging semana? Ako to. Wa lang. Pamilyar mo gud ka sa ako. Maski ako, familiar ka pud sa ako. Tuday, ako din si Clyde. Ako din si Trisha. Sige, adto na ko kay naanay tricycle nga nihunong sa unahan. Nice meeting you. Sige. Anong wala pa man ka naka-reply si Inday Tricia? Basin busy pa. O baka wala pa na-deliver ka Inday Tricia. Magwat una ko siyang tubag. Una ko mo. Ato kang landa. Ano sa friend, ting-ulian na pod. Ay, ting buwag-buwag na po, Zay. Lagi friend, lagi yads. At least, na-achieve na to ang adlaw nga walay kasaba gikan kang sir.
tricycle. Unta, makasakay dayon ko. Hi. Ay! Ikaw man day na, Clyde. Ay, makuratan masag ko nimo oy. May kalit ka ramang gudog tunga diha. Pasensya na kaayo nga, napakuratan ti ka. Actually, ganinar ko din eh. Gihulat ti ka din eh. Ha? Nganong gihuwat pa ko nimo? Wala lang good. Okay raman ka. Okay ramang good. Pero, wala na naunta ka nagsayang-sayang sa imong oras. Basin, gipaabot ka na sa imong anak ug asawa. Asawa? Anak? Dili pa yung taong kuminyo eh. Ha? Sorry. Abi manggod na ko. Tara. Sige, tara. Yaya? Wala pa ba si Clyde? Hala ma'am, wala para ba? Pag-andam na lang daan og pagkaon ni Clyde. On your first kiss, and then I feel upon my lips. Di mo ko katulog, uy. Diti pa day siya minyo. Namali ra day ko sa kong pagtuo. Ambungan ra pa siya. Asa ka siya nagtrabaho, no? Nganong kada hapon man ka siya permisa. May atanganan og motor pang pasaheroan. Dili man ako makalimtan na iyang pahiyong. Ngano man ko, uy. Nganong... Naunsa man ko, uy. Clyde, nganong niaman ta sa ilalim sa may manggahan? Doon na lang unta ko importanteng tuyo sa imo ha. Ha? Unsa man day naka-importante ba nga? Nganong niamang gid ko nimo din hidad Kuan, Trish. Nganong gikuptan nimo akong kamot? Kabalo naman siguro ka kung unsay buot pasabot ani. Trish, gihigog mo mati ka. Kabaw ko nga masyakid ka, pero dili naman gud nako kayang tagu-taguan pa. Gimahal ti ka pag-ayo, Trish. Dili na ko iksapayan kung dili ni mo dawato ng akong gugma. Okay lang. At least, napadayag na ako nga akong gibati. Bahala nagmapakyas ko. Anak mo ginagugma. Doon ay kapakyasan. At doon na po'y swerte. Basta, sinsirigi ko sa akong gibati para nimo, Trish. Gibuhian na nimo akong kamot. Kuan, Clyde. Tama ka. Ang gugma, dili masabtan. Usahay, swerte ka. Usahay sab, di malas. Usahay, mapakyas ka. Usahay sab, makaambak ka sa kalipay. Salamat sa imong gugma, Clyde. Pero ambot, ug nganong ako pa ang imong gihigugma nga dili man ako deserve para ana. Pero ang akong tubag sa imong gugma, Clyde, kay mahal sa ti ka, Clyde. Tinuod ka, Trish? Yes! Yes! Salamat kayo. Nagdamgo rumanday ko. Ngano mo to eh. Abi na kong tinuod na to na. Nganong nagdamgo man ko niya. Sige lang, Pat. Kayod lang. Kay kita-kita na lang. Maningkamot na kay hapit na ba yung ulan-ulan. Kinahanglan kin akong imong serbisyo. Namay nanuktok? Wala man ako'y gipaabot ni bisita. Usap pa sab. Buntag pa man. Wait sa.
man tayo na-adjust, oy. Kasayo po ni mo, day. Kung sabi mo tuyo, day. Kuanday ba? Nakaiwawat diha. Naurot namang gudang tambal ni Lolo. Tapos, dili siya pwede mag-skip sa iyang pagtumar. Kabalo baya ka no, nga wala pa tay sweldo. Bintaha man ka kay nakaluwag-luwag. Pila wan di ay, day. Ayaw po tawad ako, ha? Kuanday, 500 lang. Wait sa day, ha? Darao. Salamat, Day. Sa sweldo na, ha? Murag, inspired man kayo akong anak karon. Ayog ing na nga. No. No! Panitan ko siya. Salamat kayo ni Igso. Ako na kayo ng tabang na mundo ni Miguel. Ay pagpasalamat ako Igso. Kay gikan ni kay Inday Trisha. Kay nagpadaan naman siya kwarta. Aw, mo ba Igso? Unya, kumusta naman daw siya dito? Okay raman siya dito. Okay ra ang iyang kahimtang. Mingaw na ba ako sa kong anak da? Kanos aka namo siya makauban og balik. Sige lang Igso. Para man sabto sa inyo ang gibuhat ni Inday Trisha. Gani Igso. Pero di magod ako malikayan niya. Mingawan ko sa kong kinamagwang anak. Ngano ba pa man si Clyde? Nadugay ka to siya. Siya man unta ang pinakaunang maabot din sa mga trabahoan. Pasok na traffic lang to. Hapit na mapuno ang ikaduhang galon sa tubig. Napay 5. Sige lang. Tutun ko pagsagob. Ang tanan na mong galon. Karon din ako magbalik-balik. Nana ba kasi tatay sa among balay? Itong sa pagpangahoy. Sige lang. Inigabot mo kong sa balay. Itugoy ko dahil ng among mga hayop. Ako'y kubling kalindahan sa huyo-huy anod-anod. Dili lang unta ako masayop sa kong pagtuo. Gamay ka relasyon na si Clyde. Kita na ko niya. Lahi ra iya nilihukan sa una. Kisi karon. Kabalo ko nga, misantok siyang huna-huna kung anong gipugnan ako siya anong butanga. Pero, kinahanglan jud. Balo ka, Zaino. Mag-isa ka tuig na gud ta mag-Amega. Pero wa jud ko kabantay na may uyab ka. Kanang tinuod, Zay. Tumboy ka? Pag sure diha yads uy. Kababae na ko mulihok. Mas babae pa manggani kung ulihok ni mo, Zay. Bitaw, Zay. Kanang seryoso ba? Wala kay uyab? Ha? Wala pa yads uy. Wala pa manggoy na saag. Pasapasab, wala pa man po na sa kong huna-huna. Pag sure diya, Zay, uy. 24 ka na, pero naagya pong ka ng panghuna-una, Bitaw, Zay, kanang seryoso. Wala naman tanang prinsipyuha, uy. Sabot na sa pares ni mong edad. Sus! Kung ako pa ni mo, no? Musud na ko anang butanga, uy. Aw, hinuon. Kasabot man po ko ni mo, Zay, na laylahi man tagtinuhuan, o prinsipyo, o isa kung sa parang mananapad, diha. Pero, Zay,
Look at yourself in the mirror. Yads. Kabungkat aning sako sa simento. Pero sagdi lang. Hapit naman kumaman. Gamay na lang. Hutdun ko na lang ni aron sa Lunes. Magmasa na lang mi. Oops. Ni Nicole kaganiha. Nana ko sa saktong edad. Nana ko sa saktong pamuot para mo indraana. Pero siguro na oy. Ha? Sorry, ni ang bayad o. Bitaw ma. Medyo kapoy sad. Pero okay raman ko sa akong trabaho ma. Wa may problema. Wa ko'y kasulti about sa akong trabaho ma. Okay kayo. Pero Clyde, college graduate ka good. Pero ngano ka nang cute nga construction na trabaho pag yun imong gikuha? Sa kadaghan-daghan Clyde, ngano ka nang pampobre nga trabaho pa dyan imong gikuha? Ma, palihog lang. Ayawing ana ang akong trabaho. Please lang. Kung dili ko nimo kaya suportaan sa akong kalipay, then be it. Huwag ka magdanaw. Halos ipanghatag na nimo imong mga salapi. Unya nangandoy pa ka nga nindot nga trabaho ang akong kwaon. Ma, kung dili ka kontento sa imong kahimtang karon, dan wa na ko'y mahimo ana. Pero ma, pasagdi ko sa akong desisyon. Dako na ko ma. I know kung unsay dapat ug unsay dili. Clyde. Pasaylo ako ma. Nga nataasan ti ka og tingog. Diha ka na. Wadto na ako sa akong lawak. Usbon ko ma. Pasaylo ako. Niya pa dahil sa akong packbag ang among family photo album. Mga litrato katong mga gagmay pa mi. Dili na nun kay siya maklaro tungod sa mga abog ug sa kamera nga gigamit. Buhi pa taon si mama ani nga mga litrato. Oktubre 19, tuig 2004. Asa man ta yads? Ayaw ba't pag binuang yads? Basta Zay, ay napagtagkagsat-sat diha. Uyog lang. Zay, naanat ta. Nganong ni aman pa sa may ilawom sa punuan sa mangga yads? Hi Trish. Clyde? Oh, ako. Daysa, wa ko kasabot. Nganong ni aman ta din he? Kay bahog yun ko Trish nga nahibulong ka kung anong ni ato din hi. Oh, cute. Kuan, ang tinuod na alam yun ko'y importanteng tuyo sa imo Trish. Ang akong gibriefing si Nicole aron na atay kauban din hi. Aron na atay buhing saksi. Ha? Saksi sa asa? Kuan, ang tinuod. Dili na ko mag-alangan, Trish. Gigulitan ni mo akong kamo. Kuan, ang tinuod. Gigugma ko ikaw. Umbot ba, sukad itong nakakita ko sa imo ha? Daw gibati na ako ang dili kasagaran. Dili na ka matanggal sa akong hunahuna. Ambot, na ay mga butang nga di na ako ma-explain. Ang bugtong lang na akong ma-explain mo nga, mahal ka ayo ti ka, Trish. Kabalo ko nga sa gugma, dili tanan swerte. Kabalo ko nga sa gugma, dili tanan ma-explain. Parehas ako.
Kabalo ko masagugma, dili tanan magmalipayon. Pero unta, Trish, ako to usa sa mga magmalipayon og swerte. Unta, na ako'y pag-asa nga mosulod sa imong kinabuhi. Unta, na ako'y tsansa nga mahalon ka hangtod sa katapusan sa akong kininhawa. Kuan, Clyde. Oo, tama ka. Usahay ang gugma, dili masabtan. Usahay swerte ka, usahay mapakyas. Usahay mudagayday ang luha sa atong mga mata. Ang tinuod, Clyde, wala ko kabalo kung unsay angayan akong isuki. Wala sab ko kahibaw kung unsang akong i-react. Wala ko mahibaw kung unsang akong mga gibati. Ang tinuod, Clyde, prangkahan ti ka. Aduna na gipitik ang akong kasing-kasing. Aduna na gipaninggit ang akong kasing-kasing nga lalaki. Aduna na gimahal ang akong kasing-kasing. Ambot, wala ko kahibaw kung gano. Ang bugtong ko lang nahibawan nga mahal kayo nako siya. O Clyde, mahal sabti ka. Og timaan anak, gidawat ko ng imong gugma. Tinuod ka, Trish. Salamat kayo. Isaan ko gid, Trish, nga mahalon ko gid ikaw hangtod sa hangtod. Saksi kining mga langgam o kining punuan sa mangga. I love you, Trish. I love you too, Clyde. Imagine me and you, I do. I think about you day and night. It's only right. Ay! Congrats, Jai! O diba? Nindot sa pamati na nakagigugma. I'm so happy for you, Jai. Wait sa iyads ha, kay nanawag si Jasmine. Hello, friend? Congratulations, friend. Happy jud ko para sa imuha. Deserve na imo, friend. Basta ha, mapingi siya. Nabaw na ang inyong relasyon. Naarami. Oh, namsa to. Naputol, yads. Na-check off na siguro to si Jasmine. Hapit na kumahuman o transcribe. Kamay na lang ni. Medyo daghan-daghan ba yan ni kanihada kay ni-absent panggod si Nicole. Maong ipatrabaho na lang ni Sir sa ako. Hapit naman na yung kasamaran ni mo, anak. O lagi tay. Magdusi ka na, Miguel. Sige lang, anak. Maningkamot og pangupras. Karon natay kanda. Nahuman akong pamahaw. Naandam na sa dako ang akong baon. Yaya, pakiingon na lang ko ni mama ha nga mutrabaho na ko. Trabaho na sad. Musulod na pud tag opisina. Tuna ha si Nicole ug Trisha. O bay, Clyde, may buntag. Oh, may buntag sad bay. Kayod na sad. Taas na kayong adlaw. Gusto na ni mga lubing akong gikarit. Kaloy taon sa akong anak. Wain taon sa reaction. Pag ingon akong hapit na yang kasumaran. Sige lang. Nagkamot lang ko aron malipay siya. Hindi ay. Hapit naman po day ang birthday sa kong manghod. Akong hangiyon si Clyde nga
at tuon ang among pamilya sunod bulan. Kimingaw na raba ko nila da. Husto, sultian ko na lang si Clyde. Basin pati ay, umuuban siya. Hapit na panood to by Clyde. Lagi bay? Matay by Clyde. Hardworking man kay karon. Mapag-inspired man kay ka. O bay, kinahanglan nga mag-hard work ta ani. Kayod kalabaw tabay para sa atong kaugmaon. Hain man din si Kenneth nga iya man din ang translate karon. Ni absent lagi bay, kay na ospital kuno yung anak. By Clyde? Ginoo ko! Si by Clyde na kuyapan! Ginoo. Kaluyin taon si Clyde. Naunsa man in taon siya. Luspad kayo siya gitsura. Hain si Clyde. Na ang inahan ni Clyde. Hoy! Bungol ka ba? Matod ko. Hain si Clyde. Anaa sa ICU. ICU? Bantay ka lang na ay mahitabo sa akong anak ha? Unsa man din tabo kay Clyde, friend? Ambot lang bitaw, friend. Wala sad ko mahibaw. Nasyak na lang ko nga giadto ko ni Lemuel sa kantin nga gihangak og nagpahibaw nga ana si Clyde sa ospital. Ay, wasa ka nang utana, day, kung ano. Wala yads kay naratol naman sad ko. Basta pag-abot na ko din nakita na ko nga gidala si Clyde sa ICU nga luspad kaayo. Magampo ra ta, friend, nga okay ra si Clyde. Laban lang, day. Mag-pray lang ta. Kumusta na ba ka sa by Clyde? Okay lang ta ako amigo. Huwag tayo daw tamay tabo niya. Dili man gud papatuo sa by Clyde, magud. Mapahuway pa man dito sa mukao na. Pero ito man, halos pakyawan na niya ang tanan, trabaho na sa side. Unta, luwas siya. Lord, luwasaton ang akong anak. Miabot na dyan ang akong gikahadukan. Butang nga dili unta mahitabo pagbalik ang Clyde kani atong bata pa siya. Lord, ayaw lang unta. Kaluin taon ni Trisha. Nakatuog na lang siya kinilak. Tungod sinahitabo ni Clyde. Nakatulugin taon siya. Nga nag-akpo sa lamisa. Jas, diya ka una ha. Doon na sa ko'y palikton sa gawas. Kadali lang ko, Jas. Sige, day. Pagdali lang ha. Kay mauli pa ba akong balay. Kay mananghin pa ko'y mama. Basin mag-uul sila. Lugayag mamigawas sa doktor sa ICU room. Diyos ko. Unsa kaya itaot ang nahitabo kang Clyde? Anong nadugay man sila? Mauna ba ka kini? Ang akong gikahadlok kang mahitabo. Ang Clyde nga akong anak.
Unsa naman kay oras? Alas 6 naman din sa gabi eh. Si Clyde. Kumusta na ba ka siya? Clyde. Anak ko. Nga naman. Clyde. Pagmata na. Ma'am, ayaw lang kayo pulami. Bayad lang ang iyang pagkakomatos. Ang bugtong na ninyong buhaton. Walaton siyang makamata pagbalik. Unsa, Dok? Ado naging mabago sa iyang physical, ma'am. Sama sa... Unsa, Dok? Paghilang pobre. Wa kay katungod mangutana ana. Maunay timan eh. Ayaw gyud pakita nako kung unsa man ugaling ang mahitabo kang Clyde. Basura! Ma'am, una sa ako kay ado na pa ko'y pasyente nga atimanon. Basta ma'am, obserbahi lang sa gyud ninyo siya. Ug na ang may kinahanglanon, tawagan lang ninyo ang nurse. Excuse me. Uy, Jai. Nga naman to si Madam Jai. Sagdi lang sa siya, Yads. Karon pa tingali siya makasugat og sama na ako nga probinsyana. Ayaw na siya og tagdayads. Basta, ang atimanon ko sa pagkakaroon, mausiklay. Unya, Jai. Unsa man nimo pagkatiman niya dito? Nga, tuwa man niya ang bruha nga inahan. Bahala na, Yads. Basta, atimanon ko ang tao nga mahal kayo na ako. Hibaw ka, Yads. Dili na ko kaya nga makita siya nga ingunan ang iyang kahimtang. Dili na ko kaya nga pasagdan siya. Busa, bahala na, Yads. Bisanog na ang iyang inahan. At timanon ko gihapon siya. Excuse me, nurse. Mangutana lang unta ko kung asa nga room si Clyde Gregory. Igunsa ka niya, ma'am? Iya kong girlfriend. Sa ICU room 56, ma'am. Okay. Salamat, nurse. You're welcome, ma'am. Bahala na. At doon kagid si Clyde. Bahala ana ang iyang inahan. Kumusta na ba ka akong pagumangkon sa syudad? Dugay na sad kung walay balita niya. Kumusta na ba ka siya? Kaluoy sa akong amega. Unsa pa di ka hinitabo kang Clyde? Matod pa nila mo ilayang amigo. Kalit lang daw siya nakuyapan sa iyang trabahoan. Dili ba kaha nga na siya'y sakit nga na trigger? Anak, mata na in taon. Imingaw na ko ni mo, anak. Please lang, pagmata na. Oh, may abri ang pultahan. Dok? Ngano ni amang ka? Ma'am, please lang.
Tagay kog panahon nga mobantay kang Clyde. Tagay kog oras nga atimanon siya sama sa akong gisaad niya. Atimanon? Oras? Suma, katong wala pa na ani ako anak. Nakahatag kapag oras niya? Naatiman ba ni mo siya? Di ba? Wa? Ma'am, kung kay Bow pa lang ka kung unsa lang ko kamahal ang imong anak. Kung oras lang ang imong ginapangita, huwag ko magkuwang og panahon alang niya. Huwag ko magkuwang isip girlfriend niya, ma'am. Busa, please lang. Tagay kong panahon, aron ako siyang atimanon. Tuguti ko nga, akong ipabati niyang akong pagmahal. Palihog lang. Maluhay ka. Ani anak ko. Uy, Jazz. Nag-abot ka na di ay? Oh, din man di si Trisha. Ay, to Miyadto gyud sa lawak nga hainay mo tangan ni Clyde. Bisag to ay ang mudra. Unya, day. Basin awayon na puto sa inahan ni Clyde. Na. Di jud ko makatubagan ng maong pangutanahan, Jazz. Moadto kog ospital. Ako sa iron kung kumusta na sa bike Clyde. Saan? Kaban naman ko nakabakante kay Sabado man. Usap-asab. Isab ko basta-basta makaadto kang bike Clyde. Kay kulang man og tao dinis trabahoan. Oops, mulakaw na ko. Unsa may away kong buhaton. Naglipong na ko. Wala ko'y maisip pa nga akong buhaton. Kinsa man kayo magkatabang na ako. Ate? Ate? Ate Trisha? Ate Trisha? Nagdamgo ko kay ate. Nangayon sa ugtabang naghilak. Pero dili na ko isulti kay tatay. Nga nagdamgo ko kay ate. Basta nun niya mag-uul siya. Ginoo. Tapangin taon si Clyde nga makarecover. Magtulo na karon ka adlaw. Nga mura siya og kulay nga laya nga nakigda sa kama. Lord, please. Kaluyin taon siya. Hatagi siya og bagong kinabuhi aron akong mapabati niya ang timos kong kukma. Please, Lord. Ano ko sa dako nga simbahan. Mangayo kong tabang niya. Tabang nga, hatagan pa unta niya bagong kinabuhi ang akong bugtong anak. Ani anak ko. Jazz, asa din si Tricia? Tuwa sa ICU. Nagbantay kay Clyde. Nausa man din sa bike Clyde? Nakumato siya. Nausa ba kayo tabo Ambot lagi. Basta ang giingon sa doktor, nga nada siya'y komplikadong sakit katong bata pa siya nga na-trigger. Ginoo ko.
Lord, ani anak ko sa imong atubangan. Aron mangayog kaluoy nimo. Kabalo ko, Lord, nga wa ko'y panahon nimo. Kabalo ko nga kulang kong pagtuo nimo. Lord, ani ako sa imong atubangan. Nagluhod, nangaliyo po kanimo. Pasaylo ako sa tanan na akong mga saa. Pasaylo ako nga nagkulang kong pagtuo kanimo. Andam kong itugyan ang tanan nimo. Lord, please. Kaloy itaw na nga akong anak. Dili na ko kaya nga bawihon nimo siya gikan ka na ako. Mahal kayo na ako akong bugtong anak. Ikaupat na karon ka adlaw. Sukad ka na kumatos si Clyde. Pero hangtod karon wala paggihapoy sinyalis nga mumata na siya. Muuli una ko sa mong boarding house aron pagkuha og mga ilisan. Clyde, mahal ko. Diya ka una ha. Biyaan ka una nako. Kuhaon ko unang mga bisti nako. Isaad ko nimo nga mubalik ko. Isaad ko nga balikon ko ikaw dinhi. Og unta inigpalig na ko. Maulian ka na sa imong panimuot. Unta sa akong pagbalik makita ko na usab ang imong mga pahiyom. Kanang friend, pwede ko mamalihog. Magpahuli punta ko sa pagbantay kang Clyde. Magkuha una kong ilisan sa boarding house, friend. Sige, friend. Walay problema. Walay kaso. Salamat, friend. Kumusta na ka ang akong anak sa syudad? Karon, naunsa na ka siya? Wala naman ko'y balita niya. Sigso pod, wala na pod siya balita dito sa kantrisa dito sa syudad. Unsa na kay kahimtang sa akong anak karon? Okay ra ba ka siya? Kaluhin taon ni Clyde. Dagan kayo mga aparatos nga nakakabit sa iyang kalawasan. Luwi kayo siyang tanawon nga nagigda sa dakong kama. Doon na pa kayo tsansa nga mabalik ang iyang panimuot? Hay. Sa pagkakaroon, ma'am, dili pa ko kahatag og konkretong tubag sa imuhang pangutana. Pero, one thing is for sure, mubalik yun ang panimuot sa imong anak, ma'am, kay mild lang man ang iyang pagka-comatose. Pero, lisod palandungon, ma'am, nga dili mi o mismong ako makahatag og exact date kung kanus ang makamatag balik si Clyde. Doc. Inaabot yung mga panahon na rasa ba ka? Yan na unta sa bay Clyde. Dako na unta sa daddy. Kaya sa among tanan, siya man jud ang pinakaunang maabot din sa site. Giminyo na ba yung kung bay Clyde, ha? Kano sa bakaha na siya makaaban pagbalik? Nisulod na sa ICU ang mama ni Clyde nga buruha. Si Day Trisha kaha no? Anong wala pa man kaha siya kabalik? Si Day Jasmine pod. Diin pod kaha.
Ginoo. Ani ako si mong balay alam puanan. Aron mga yuog tabang nimo. Kano sa pagkahat na mo magitan si Clyde nga nakamat nyo na. Lord, malupit ka. Dungkain tao ng among mga pag-ampo. Kahibaw ko, Lord, nga walay dili imposible nimo. Pamatahan na taon siya, Lord. Kimingaw na kaayo miniya. Hapon na. Adtuon ko una si Clyde sa iyang lawak. Mamasin ko nga nakamata na siya. Manghinaot ko nga naulian na siya sa iyang panimuot. Kano sa pa kayo maulian si Clyde, no? Naluoy na kay ko sa iyang kahimtang. Ug samot na sa akong amiga nga si Tricia. Hantod kano sa man ka siya magantos sa ingon anak na sitwasyon. Ugma na ko mabalik sa ospital. Unta, inigbalik na ako. Makamat mo na siya. Unta, inigbalik na ako sa ospital. Siya ang masugat na ako sa gate. Unta, inigbalik na ako. Makita ko na siya nga maglingkod na sa kama. Hangtod ka na sa aman ka kung maghantong. Nga unta, mabalik na ang tanan. Hangtod ka na sa aman ka ha. Di apli ang portan sa lawak ni Clyde. Guwa na dito. Ako una ang mabantay sa akong anak. Pahuway na kay kapoy ka na kaayo. Okay, ma'am. Wait lang. Asa day tuod ang uyab ni Clyde? Niuli ka jud, ma'am. Nagkuha siyang mga biste. Okay. Sige, ma'am ha. Mugawas na ko. Excuse. Tuan na siya. Ang akong anak. Maulang gihapon ang iyang posisyon. Hangtod karon, gikan sa pagbiya nako. Timaan nga. Wa gyud sinyalis nga mabalik siya sa normal. Anak. Hangtod ka sa ka man ingon anak. Hangtod ka sa ka man maghigda diha sa dakong kama. Hangtod ka na sa man ka ha, mabalik ang dating ikaw. Ngamingaw na ko nimo, anak. Anak. Masugot na ko nga mag-uyab-uyab ka. Masugot na ko nga siya ang imong binyuan. Gikan karon. Dili ko napugngan ang inyong relasyon. Gikan karon. Dawatan ko na siya nga isip kapi ka sa imong kinabuhi. Busa anak. Please lang. Mata na. Anak? Nagmata ka na? Salamat, anak. Ayaw na pagluhag. Kay doon na pa yung mga nakakabit sa imong lawas. Niya ka sa ospital, anak. Hospital? Noon sa manday ko. Gida ka na mo diri kay nakuyapan ka gikan sa imong trabahoan. Unya, namild comatose ka. Gikan ato, wala na kagulay nga laya nga naghigda diha sa imong nahimutangan karon. Ma,
Pero ma, nganong dili ko na ikaw makita? Nganong ngit-ngit kayo ang palibot? Pasiga ako ng suga palihog, ma. Gusto kong makita ang palibot. Ginoo ko. Anak, nagsiga man ang mga suga sa kwarto. Gani, haiyag kaayo. Ma, nganong dili na tika makita? Nganong puro ra ito mga kong makitaan? Nganong murag sa gitabunan og itong nga panagto ng akong mga mata? Ngano, ma? Anak, dili ko makatubag sa imong mga pangutana. Basta, ang buktong kong nahinumduman nga giingon sa doktor kanako nga adunay mabag-o sa imong physical nga kahimtang. Mao na siguro ni anak. Ma! Madam, yan ang doktor. Maayong hapon, ma'am. Dok? Mao naman imong giingon nga mabag-o sa kahimtang ni Clyde. Dili na siya makakita, Dok. Relax lang, ma'am. Ayaw pagpanik. Explain ang takag maayo. Paminaw. Sorry to say, ma'am, but wala nagyoy paglaong pa nga mobalik ang iyang kanhing pananaw. O wala na alternative way nga mabalik pang iyang kanhing vision. Ang bugtong na lang yun ninyong buhaton, ma'am, mao ang pagdawat sa kamatuoran nga dili na gyud kaayo siya kakita. Kung makakita man galing, pero partial lang. Dok. Oh, Day! Nibalik na ang panimot ni Clyde. O ba, Jazz? Kinahanglan na ito masultian si Trisha, ani. Ayaw lang, Day. Uy, kay ato siyang isurprise. Bitaw sa? Sige, Jazz. Ay, alas 5:46 naman ay sa buntag. Mangandam una ko, kay aduna ko'y importante unang atuon. Una ko mula sa ospital. Magandam sa kong pamahaw, o dayon, maligo ko. Anak, aduna tay importanteng panag-istoryahan. Bahin sa asa man na, ma. Kuhan, anak. Tinuod ka, ma. Pero ma, hain man na si Trisha. Nganong wala mo ko kadungog sa iyang tingog. May uli pa siyang boarding house, anak. Kay nagkuha pag mga ilisan niya. Pila ba siya kaadlaw nga nag-atong sa imo diri, anak. Dito na ko nasuta nga mahal kay ka ni Trisha. Pero ma, madawat pa ka niya ang akong sitwasyon karon. Karon nga dili naman ko makakita. Anak, so pamibalik ang imong panimuot. Gidawat na ni Trisha ang mapag-o sa imo. Gani, siya pa gani ang nangunay og. May abre ang pultahan. Sir, tangtangon na nako ang mga aparatos nga nakakabit sa imo, sir, ha? Hapon na. Ni ano ko sa gawa sa ospital. Ni ano usab sa akong mga gamot ang mga brutas nga paborito ni Clyde. Kanihara unta ko din kung dili pa lang jud unta daghan ang tao sa palengke. Musulod na ko. Anong wala pa ka si Inday Trisha, no? Ambot lagi, day. Nabalakan na pud ko da. Oh, friend! Yads! Nganong ni amo? Kinsa may nagbantay kang Clyde dito? Oh, friend! Mayo kay nabalik ka na. Salamat, Zay, kay niabot na gid ka. Kay, nga naman di ay friend. Yads!
Kuan, friend. Wala na si Clyde. Oh, friend? Odzay, nag-discharge na sila. Pag-ato ni Jasmine sa ilang lawak para mag-atod og pagkaon, lahi na may pasyente. Nya ana ang nurse, nag-bill out na daw sila Clyde Gregory. Oh, ano good? Guol kaayo si Trisha atong panghitaboa kay wala man lang siya gihuwat aron iyang makita ang iyang hinigugma. Milabay ang usa ka semana. Naplastar ko na ang tanan. Nahuman ko na pod og imbita ang mga pamilya ni Trisha. Ugma, ni ana to sila. Ma, si Nicole lang akong gikuha isip ng baseman. Og si Jasmine ang bridesmaid. Og excited kaayo sila, ma. Ilabi na ako. Gimingaw na kay kuniya, ma. Kay sukad na ako sa ospital. Wala ko na siya nakita pagbalik. Mao nang excited kaayo ko, ma. Imo ba silang gibriefing? Human na, ma. Okay, anak. Ma, salamat kaayo nga. Wala na nimo gipugngan ang among gugma, ma. Salamat kaayo nga. Misugot na ka nga siya ang akong himuong kapikas sa kinabuhi. Clyde, anak, nakasabot ko sa una nimong point. Ug na-realize na ako nga dako ka na. Nga ana-ana ka sa saktong edad. Nga ana-ana ka sa saktong pamuot aron masud anang butanga. Busa anak, suportaan ta ka kung asa ka malipay. Salamat kayo, ma. Buntag na. Laing adlaw na sad sa pagpanghinaot nga magkita mi pagbalik. Laing adlaw na sad sa kakuol. Clyde, mahal ko. Kano sa pamangkat na magkita pagbalik. Kimingaw na kaayo ko nimo. Kimingaw na ko sa mga panahon nga mag-uban ta. Kanos ako pa man magkunitan pagbalik ang iyong mga kamot ug makita ang imong pahiyom. Oh, doon ay nanugtok. Kinsa man karon? Oh, naa na. Oh, friend, Yads. Niya man lagi mo. Dili man runting trabaho, di ba? Grabe sa kadzay, oy. Dili day pwedeng matumidiri bisag dili ding trabaho. Bitaw, friend. Ha? Dili, uy. Ang ako amang kong nabalaan nga, busy ka ayo mo karon. Tuod, anong niaday mo? Kuan, friend. Di ka makuyog sa amo. Sige na, Zay. Dugi na pud bitaw ta walay gaalgaan. Stress na gud kay kadzay, oh. Smile sad, oy. Sige na, friend. Karon ra bitaw. Kay asa man dayta ninyo? Bisag asa ra good friend. Sige. Wait sa kay mag-ilis una ko ha. Niya na sila taot-taot, Clyde. O, ma. Nakulbaan ko. Sige lang, anak. Normal ra na. Sige, ma. Niya na sila. Diyos ko. Tabangi ko. Gikulbaan ko da. Ni ana ta, friend. Hi. Ngano ni amanta dinhi? Dinhi ta man laag? Oo, friend. Ni ana ta sa pultahan, Zay. Nganong imo manggibutnan og taptap ang akong mga mata, friend? Basta, friend. Ali, hawid na ko. Ayaw kahadlok. Naa si Nicole sa unahan. Unsa man ni nga pakulo, friend? Basta, friend. Ni ana ta, friend. Ni ana ta, Zay. Anya, hubunan ako niya akong taptap. Sige, Zay. 1, 2, 3. Tang-tang! Nganong ngit-ngit kaayo? Nganong huwag ko'y makita? Di ka una, friend, ha? Mag-order sa kog ice cream. Sige, friend. Ni anak ko, friend. Friend,
Dili ba pwedeng maka-request sa mga tao din hinga pasigaw ng suga? Wala magud ko'y maklaro. Da, ako nagpasiga, Zay. Ay, salamat. Friend, abi na ng ice cream kay mga ta. Oh, friend. Ani kuhaon ako ning taklob sa ice cream. Oh, friend? Nganong kahaman sa sigarilyo ang niya sa ice cream? Ha? Nganong nga naman? Abli daw ko no, friend. Oh, sige. Wait lang. Oh, nganong sing-sing man ang niya, friend? Surprise! Oh, Clyde? Nganong niluhod ka sa kong atubangan? Trish, ani ako sa imong atubangan nga nagluhod. Trish, gimingaw na kay ko pag-ayo nimo. Trish, dili na ko magpalangay-langay sa akong tuyo pa nimo. Trish, gimahal ko ikaw pag-ayo. Timaan na ka ng sing-sing. Amoy pamaagi aron mulungtad ang atong pagminahalay. Kanang sing-sing mo idalan aron atong lansangan ang atong gugma. Trish, will you marry me? Unta, Trish, dili ko mapakya sa akong tinguha, Trish. Oh, Clyde, saway pagduha-duha, I will marry you. God gave me you to show me what's real, and there's more to Disyembre 18, tuig 2004. Mga igsoon ko diha ni Kristo, aniya kita aron pagsaksi sa importanteng seremonya. Ikaw lalaki, wala ka ba'y pagduwa-duwa sa pag-anhi nining maong simbahan? Oh, Father. Andam ka bang ikatambayayong kining maong babae? Oo, Father. Andam mo bang akuhon ang mga responsibilidad, isip, kapikas sa iyang kinabuhi? Oo, Father. Andam mo bang higugmaon kining maong babay hangtod sa inyong kamatayon? Oo, Father. Ikaw babay, wala ba'y pagduwa-duha ang pag-anhin mo ni ining maong simbahan? Wala, Padre. Andam ka bang ikatambayayong kining maong lalaki? Oo, Padre. Andam ako. Andam mo bang akuhon ang mga responsibilidad, isip, kapikas sa iyang kinabuhi? Oo, Padre. Andam ako. Andam ka bang higugmaon siya hangtod sa inyong kamatayon? Oo, Padre. Andam ako. Ug karon ikaw lalaki, andam mo bang dawaton kining maong babae isip nga kapikas sa imong kinabuhi, sa sakit ug sa kalipay, sa kalisod ug sa kamugaway, ug bugtong kamatayon lamang ang makapahimulag kaninyo? Oh, Father. Ug karon ikaw sa babay, andam mo bang dawaton kining maong lalaki isip mamahimong kapikas sa imong kinabuhi, sa kasakit ug sa kalipay, sa kalisod ug sa kahamugaway, ug bugtong kamatayon lamang ang makapahimulag kaninyo? Oo, Padre. Akong dawaton. By the power vested in me in this church, I will now pronounce you husband and wife. You may now kiss the bride. Congratulations, friend! Wow! Mrs. Gregory ka na gyud! Salamat, friend. Congratulations, Clyde. Huy, ang pingi, yun na akong amega, ha? Salamat, Nicole. Oh, isaad ko nga ampingan ko gyud ang imong amiga. Day, good luck. Congratulations, anak. Mauna ni imong gipangandoy sugad sa una. Salamat kayo, ma. Salamat sa imong suporta. Salamat kayo.
Trisha, congratulations. Pasensya nga, maldita kay ko sa imo sa una. Unta, ampingan og mahalon mo ang akong anak, bisag dili na siya kakita. Salamat kaayo ma. Isaad ko nga mahalon ko gyud ang imong anak. Dili babag ang iyang apan aron makuhaan ang akong gugma niya. Congratulations, day. May pamilya ka na gyud. Ya? Niya ka man lagi. Yun na. Hi man dahil sila si tatay ug si Miguel. Congrats anak. Malipayan kong makakita nga may pamilya ka na. Tay? Niya ka? Giun sa gudin yung pagtuod din he. Basta anak. Dong, Clyde. Congratulations. Salamat kayo pa. Isaad og ipanumpa ko nga panggaon ko gyud ang imong anak. Clyde, isaad ko nga mahalon ti ka. Ug ikaw lang gyud ang akong higugmaon. Trish, ipanumpa ko nga mahalon og panggaon ko gyud ikaw hangtod sa hangtod. Isaad ko nga ikaw lang ang akong Og dinhi mga higala nahulog ang tabil nining atong sugilanon. Ikaw lang ang akong higugma. Nga sinulat og ubos sa direksyon ni Rolly M. Reyes. Apan sa dili pa kami hingpit nga manamilit kaninyo, ania ang mga artista nga naghatag og kinabuhi nining maong sugilanon. Sa papel ni Clyde, Lorinel Villondo. Sa papel ni Trisha, Joyce Rica Jimenez. Claire Bea Malate. Lando ug Miguel Anthony Abihay. Karina Jodessa Damasino. Jasmine Erika Shane Salinas. Nicole Jandy Bughao. Limuel Sean Pantalion. Sa papel sa doktor, Clarice Rabino. Inabagan ni mga musunod, Ferds Leono Jr., Geoffrey Amat, Lawrence Alcoseba, og Monique Granaderos. Sa ngalan sa tibok pwersa sa DTN Entertainment, kami moingon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw og dalaygon ang Diyos. Ever since the world